Mahalo na. Ikaduha. Yay. So yun mga katarget, what's up? Natitag dagat minhasta o gikuan kami jote ko yung boss JM kabuang pag-agi sa lapok minhasta sugdan og kabkab dia. Oh dara naso no sura nalag na isod la lami ba niyo nagili isod wow mahalo na chamba. Kasawag sura ba? Katong mahalon? Oh, tapa oh. Duha oh. Sura ba? Katong mahal? Ikaduha. Yay, taha ay. Kasag. Alas bato milit ah. Gagmay lang. Ha? Sudlan? Lubong ka to? Love. Sa.
Ang sidlit oh. Oh, good size ano yun. Sabi na gandre? Naa? Wilhan ba kay lingin ba? Eh, tayo man. May maak mga hukok. Baka naisod? Naisod? Kuha na, tubigi ba? Mailhan na naisod. Sila naglisod? Magkuhan yung ba ba? Usab ng kuhan sa kanal o na? Usab na yung forma. Ugay ka, samad. Oh, dako oh. Okay, jumbo. Katong kuha, gagmayo naman to. Ah, okay na, naman unod.
Oh, dara oh. Nagisura oh. Katulo. Sura. Tulo na. Naglawas bato ba? Naras mga bato-bato, ukbon ba? Nagkasag eh. Sura. Katulo. Isod ni mo? Kaya na, nanay unod. Kaya na, tamis na kinig sabaw. Kena, pwede na? Ismay? Asa? Kena. Kaya na.
Talaba. Kilaw ta ba? Kilawag talaba. Oh, good size oh. Ka. Good size. Kita ng susok. Yay. Next week na. Kana na yung unod. Asa? Kani? Oo. Ito na ah. Na. Oo. Na. Yatis ko ay. Ha? Oo, unod. Na ah. Talaba oh. Itong kilaw. Ikaw ne? Maunaw ng kuan. Suha. Ano, eh? Oh. Diyan kita eh. Kuha na eh. Good size kayo ah. Wow, upat na oh. Nga siya sa bato-bato kilid-kilid good. Kaupat. Ayos. Nga siya sa mga bato-bato.